Bago mo kaslon, bulaga sa nang kamot. Ay, sig dali-dali, Renz. Kasal na mo. Renz, ikasal na diay ko! Sa tuwing tayo'y magkakaliyo, di matahimik ang puso ko. Di mapakali hanggang muli kapiling ka. Pa! Pwede ko patabang pa? Uy, Ding! Sumay ato! Pa! Pakaslan ako si Percy. Tabangi ko. Ay sus! Mao ra diay nay problema nimo. Ako ray bahala. Padtuwa dire kay pangitaon sa nako si pastor. Ay, sige pa! Agtuon sana ko pa! Renz, asa naman ka? Ingon ka, Renz, pakaslan ko nimo. Pastor! Pastor! Asam to si pastor oy? Pastor! Pastor! Wow! Uy! Naa man di ka diha, pastor. Uy, unsay ato? Kuha ning pastora oy. Pang estudyante man ang suot. Ah, pastor. Naunta ko'y kuan ba? Hangyo sa imo ha kung okay lang. Kaning na ako'y anak ba? Kaslunon. Basig bakante ka ba? Ay, salamat. Kwarta-kwarta na ni. Ah, kinsa day kaslon? Akong anak, pastor. Kaslo na, karon daw dayon. Kay di siya gustong dugay-dugay ba? Ay, tara, tara na! Percy! Ay, salamat na abot si Renz. Renz! Percy! Madayon na jud ta! Percy, magpakasal na jud ta! Okay, Renz, salamat. Tara na. Okay, Percy! Pastor, diri lang sa ka. Kay surprise na ko akong anak. Ah, kung jamingon ba nga wala ka. Nya. Unan sa ka. Diri lang ka ha. Huh. Gaya po itong ading, oy! Pastila ning bataan ni. Maabsan bataan ning trabahoan ni. Oy! Mayo ding, kay na mo. Kaya na kay magkasal na. Pa! Wala man lagi si Pastor! Na! Gilibaan man ka sa kuha ding. Pastor! Dali na! Mga anak, amen. Magsugod na ta. Karon dayon. Ang kinasal, abanti na. Father! Kasla na na eh! Bago mo kaslon, bulaga sa nang kamot. Ay, sig dali-dali, Renz. Excited na gaya ni ita. Pagulat ba, dito kasunod. Kaya kasi ning parehan eh. Bago mo kaslon, asang bayad. Pa! Ang bayad! Ay! Hala! Patay ding! Kalimot hindi ko bayad no? Yati! Hello? Yata, Jis, Ramay! Yati gamaya uy. Bites na ni. Yaksyon magkagyaw-yaw pader. Kasal ka dili. Aw magsugod na ta. Padapli na. Aw ana ba? Okay, magsugod na tagkasal. Ay, salamat, magsugod na jud. Perse, andam na ba ka magpakasal? Karens? Am down na, Pastor. Sakit gud unta. Giatay ni si Renz. Puguso magayo. Ah, okay, Perse. Ikaw, Renz, wa ba ka napugos? Ni Perse? Wala, Pastor! Pagdali diya! Magpangan di karon! Magbago pang una-una ni! Ah, sige. Kasal na mo. Renz! Renz! Ah, sige. Kiss na mo. Hala, nakasal na si Renz. Kanang dili pa man ako yung gipakaslan. Da, mao na diyan na. Lablab pa! Ay, salamat. Manay yung kasal. Kuan bayad eh. Renz, gikasal na day ko! Hala, sakipi! Datagam! Renz, I love you! Karong ka, pastor. Bantay lang jud ka. Ha, kwarta-kwarta na dyan. Pastor, Hala, mangwartahay kay ka. Agay! Daga na! Renz, agutan ni mo! Ngayon nila si Bayo nahilak! Yak!